38 anyos nga single mom sa barangay Maghaway, dakbayan sa Talisay nga adunay siyam ka mga anak. Benepisyaryo sa Valentine's Special sa Talisay City Police o barangay official. Dining bispira sa adlaw sa kasing-kasing. Pakyas man sa gugma, apan wa mapakyas ang inahan sa gugma nga gipakita ngadto sa komunidad. Ang detalye sa report ni Marie Dumamo. Nakahilak nga nidawat sa Bouquet of Roses si Arsinia Dilima, kinsa nitugan nga sayo siyang nahimong inahan. Apan way bisan usas iyang gihigugma ang nakatunol kaniya og buwak. Nakadawat sab siya og mga grocery packs, 2 ka sako sa tag 5 ka kilong bugas ug pipila ka gamit sa iyang mga anak. Ug labaw siyang nakahilak sa dihang gitunol ang mga gamit alang sa iyang panginabuhian nga pag-manicure ug pedicure. Si Arsinia adunay siyam ka mga anak. 24 anyos ang kamagwangan ug 2 anyos ang kamanghuran ug 2 na kanila ang naminyo. Dinhinining payag-payag siya ug ang 7 niya ka mga anak ang nakigbisog. Iyang giangkon nga nasayop siya sa mga lalaking gihigugma ug gisaligan. Apan dako niyang pasalamat nga wa siya masayop sa komunidad nga mialalay kaniya. Mangulata bitaw siya ma'am din. Nilayas lang ko. Tuos lang sa taon tanga ko tinarong niya. Maulan day yapon. Wala man akong pag-abutang ma, pero kung magpadala ko sa akong kaulaw, di man ako mabuhi akong mga anak. Ano naman, mukuha na lang ko, lihok na ko para kuan. Di na lang ko magkuan kay maunan, kuan naman, nasayop naman ko. Gawas nga digud maulahi sa mga ayuda, ang mga barangay opisyal, tanod ug ubang trabahante, kanunay kanilang mangumusta. First priority siya ma'am na yung mga kuan kaayuhan sa barangay. Encourage pa iskoy lagi sa mga bata kay ang kalisod dili nato mahawas kung walay pagpaningkamot pagpa-eskwela. Siya ang gipili sa hepe sa Talisay City Police Station nga mahatagan og paglaom ning Valentine's Day. Atong ipakita nga ang Valentine's ang gugma bisan si kinsa labi na kita dinhi sa kapulisan o sa mga barangay officials dinhi sa Maghaway nga nagpakabana kita sa mga tawo nga nanginahanglan sa atong tabang. Langgan ako kong mama. Love ni mo si mama? Oh. Sa man maningkamot mo para kang mama? Maningkamot og eskwela? Oh. Ano sa inyo i-promise kang mamang? Tabangan na mo siya. Alang sa kapulisan ug mga barangay opisyal sa Maghaway, di lang matag Valentine's Day ang pagsaulog ug pagpakita sa gugma, kundi sa tanang panahon sa bisan unsa nga paagi ug alang sa tanang nagkinahanglan niini. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak.